Nila. Uy, daras dandan guys. Ngabot na oh. Nagilak na. Nagilak si Inday guys kay namatay si Dr. Aburdo. Katibit ang doktor nga nagkuan ni Aliana. So, sobra ka close Inday. Maestra ni niya sa psychology sa San Carlos. Nagahila ko pagkamubuan oh. Diya guys, diya dami sa Murin kanang larangan dari sa asan yung lugar ah? Katipunan Labangon. Hi guys, good morning. Karon day guys. Mular gawaksin, bantay ka ha. Hoy. Nanay tubig sa today? Makayon na sa tubig. Ani ra ka ani? Ato na me. Mapanisa di mong kay gatuzak. Uli ka malodra na doon yan na ha. Ano man yung ito zakwan? Ito yung ba na eh? Huwag na nga yung aning hait eh. Gini ni. Sama na? Wala nang hait. Eh, pasig mo siya yung daras arin sa labi kaya nagtuzok. Uy, ginoo ko. Isarada kaya hindi makasod di makakuha ng hiro. Makagawas ato na ni guys. Salang ano man yung gatugok man eh. Payong? Baka mo itong dyan ha. Diya guys, madung na rin yung sibo. Tanaw niya yung buwak oh. Arang ka nice. Ninja, ag-uwan gigawas niya ti-edit di agilin niya kay iningon si Diya. Nice ko ni og maadawan. Oh guys. Maning buwak ka. La, okay ra di dani ni? Adi ako na balik niya sa niya. Ana problema lagi kay mga hunlos. Ako ni photo lagi. Balik ra na og buntag. Abot umigo. Bye. Hello, bye-bye ko na pod. Ina de malakaw ta. Where have you been? Alright, we're traveling to Cebu today. Yeah, today. One more time? We're traveling to Cebu today. Oh, really? We'll be back next week. Oh, okay. Well, here. I should see you then. Yeah. Okay. Take care. Okay, thank you. Dito, dagang katog pasayro ko. Diya guys, ang hitabo na mo guys, gilabza na may gipat ka barko. Ang maling barko nga kuha ng Starcraft, kuha na mag-ticket, wa ni abot, so sana orasa pa mi kasakay. So nahitabo dun noon, bisa sa may abot dari, karagahin mo rin alas 10 na. Alas 10 na sa gabi kay agamaling barko, nagkuha ng pagkuglayang ticket guys, para lang sa maka tawid mig Cebu. A few moments later. Hello guys, good morning. Morning day. Yan sa mig Cebu guys. Stranded. Yung barko gabi yung barko yung kabuntagan na. Siguro ito gabi.
kung siguro yung luto. Dito kayo, mga ka rin luto ah. Nata man. So guys, palis pa mis tubigo, nakaabot mi dari sa Cebu instead, makabot mi alas 5 ni, abot mi dari o kanlaon na. Launa na. Kuha mi tig ito sa Joa, problema na mo. Problema na mo, ay problema. Ano? Handa nila. Ano sa? Pabalik ka anak ng Diyos. Hindi mo karon? Saan niya? Baboy naman. Ano ba? Kaya ano to? Ano? Ano ito? Dahil dyan ang mata ah. Sinisi? Baka pala yan. Saan na? Di. Pabo na. Pabo. Abo na. Kaan ko kwabo. Ito ako ba tinug-tinug? Hindi rin sana po ulit na bakit namin gibilin mo ba? Ako yung tabo. Ano man ito? Yun. Ito na ako. Ito na ako. Hindi ka naman ka? Kung ka magsawa ba? Pero kaan ko na sa una. Hindi nakalait sa manok ko sa pabo mo o na. Gawin niya. Yung Grace. Yang baboy na yung kawan. Aboy page kinakman. Nang sa ni seconds. So pinang daw na ni. Kung na binag-birthday ni. Kung ano Madin. Ano? Okay. Okay. Kami naman. Basta manok, kung ginakarami mo dahil. Karang manok klase. Hindi na. Hindi pa nagawag ko mag luwa. Kau ano kang iring. Babaw. Ang alam na lang. Kaluyan mas Ginoo guys, malupad mi og Mindanao. Na asa lapid sa mga tumig Mindanao. Next day. Dari may magikan kay mas kuan na pabor. Punta sa Atumig Mindanao, Atumiayo sa Bohol. Dugay man kay kung kagayan pa man minja ka mga atuan kay taman dapit sa North di ba na North or South sana wala. Padong si Jao. Morning na. Saan na sila? Ano? Ako niya ingon na kung saan nakadugay. Nga dagpo mo kayo nagtiwa. Ha? Ano ko nang dagpo? Hindi ko magpabo karon ni sila na. Hindi ko man naghiwa day. Skut pabo man ko na. May ranggod? Kapa dito. Ano naman? Kapa dito. Upat kahira akong gibilin. Basta kanin ko basta mga naipak
Di dyan yung kaon dyan na siya. Ginukul kinamot pa Nara guys, tanawin nyo guys. Basta manok. Ay, ginoo ko Lord. Ang ipit ng manok. Ay, itik ditong kuan. Pabulo ikang tas liig. Thirsty. Kaya tas liig. Ano ang bukad ang... Ito tulog. Ito masalubong niya Grace. Oo. Yatan. Grand Travis. Ambak. Yan nasa sigmang daw. Hindi siya maambak. Ito. Hindi siya maambak. Ano ito lang ni? Hindi siya maambak na. Sino sa bato oras ni kuraman. Nasa dito. Sa Cebu man din. Kaon sa Karkar mangguna. Karkar mangguna got no nya mo manitos buhol. Guys, sila. Nagkasakit na ra ba? Na. Yung magkasakit na overweight na. Yung imaluan na lisinto ko na. Ang pounds de. Mahinuo ko. Kami Ano sa 90 ha? Sa 90 kilos kapil. Nagkutson, lain siya og silda. Kapit ang gaingnan niya, ikaw na kasi mo kagawas ka, marsa kasi mong anak kuhan ka kay dako na kang tao kami sa sagikan Guadalupe. Diba? Ang kayos. Lahi ras buhol. Mas na, ang mangga sa buhol na perting gamayan niya, niya atong aslom na din dako, tama is pag yun. Ang mangga sa buhol ba, gamay niya, di tamis din ni, kay dagko kayo tamis pag yun. Probinsya pa na, kanding na ba? askal na ba din? Yung saan mo nila, Pedro? Sa Saan? Ang ligo mo dagat pa? mo, Ha? kalagalag. Lagi uli mo? Sa pagados. Tanaw lang sa Sir Recolitos, imo nang eskwelahan? Dili San Carlos ko. Ano din ang sa niya okay. Isa ko na ipa-video guys ag sa si Recolitos. Kasi nang graduate diha. Duha ka buok eskwelahan ang kuan kay dinhi San Carlos ug San Jose mo kung pasabot. Pero usa ra yung eskwelahan na. Mura tagiya. Lain oy. Agahang gi-video da guys ag giyagyas baha na talapu ka dayo. Sudan ni pido dakag tubig. Oo. Tagabugan. Injong tindahan day kay wa masadli day. Sewa. Isudlan? Wa. Wa. Isudlan pod? Sugla may lapo. Wala na. Nami nag-video call day. Nakiduron? Tuwa. Ako sa na. Masugali kay gila. Wala, tuyo ko lang naka. So guys, inday nakila ko pa jud ka mabuon namatay lagi agad tong kuan. Yang maestra nga close ka adto sa San Carlos. Sige ka paghilak. Tubangan sa Danila. Uy, diaras dandan guys. Ngabot na. Dumagdag dito. Dumag dito. Hilak na.
ni eskwelahan sa Guadalupe, elementary ni? No, guys. Ari Miss Perlin. Perlin Davis. Ako nanay gaya. So guys, mo ni ang kuan kusog-kusog diri sa Cebu guys ang mga kahoy nga tumba man sa Karsada.